Laing improvised explosive device na usaba ang napalgan sa mga personahe sa 8th Infantry DU at Patria Batalyon sa sulod sa usa ka karaang eskwelahan sa Setyo Panandakan, Barangay Parangbasak, Lamitan City, niining probinsya sa Basilan. And sinisigurado po namin na naiintindihan po namin na laws can never be enforced and this fear supports them. We will really implement what is the law. Gisaysay ni Brigadier General Domingo Guboy ang commander sa Joint Task Force Basilan nga samtang nagpahigayon og strike operation ang tropa sa 18th IB batok sa bandidong grupo ni Saddam Siddiq pasado alas 5 sa buntag, Setyembre 12. Ilang nakit-ana ang mga pabuto. Miresponde gilayon ang mga personahe sa 39th Explosive Ordnance Disposal sa pag-recover sa mga sangkap sa IED. Samtang nanawagan sa publiko si Lieutenant General Rosario Alfredo, ang commander sa Western Mindanao Command, nga magmabinantayon ang katawhan o ipahibalo gilayon sa mga otoridad ang mga kadudahang kalihukan o individual nga nagapakita og makadudang lihok sa ilang lugar aron malikayan ang pagsabuwag sa kagubot sa mga malapasong mga elemento. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!